So sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanon sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista na maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jana. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, kabilang buhay. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kamahuyang nga tagaluluan Southern Leyte. Ang ito matutampo nagdasangan nga Jana. Recorded by Radio Mo TV. Dong, Jana. Unsa man mo kuyog ka nako? Asa man tati? Maado kog Manila. No, magunsa man ka dito, ti. Manarbaho ko dito, Dong. Unya, asa man sa tapuyo? Naaman ko uyab dito nga nanay bay. At tura ko mo puyo dito. Unsa man mo kuyog ka nako? Sige, ti, makuyo ko nimo. Aron, makaadto sa kong Manila. Ah, sige. Paibaw si Mama Daan. Basig o pabadlong ka dito, ha? Di lagi mo, magbinutan mo ko dito. Ah, bantay bitaw, ha? Wala lagi mo. Nahala, sige. O ba di atin ni mo? Basta ayaw yung pabadlong dito. Oh, ma. Hala, hindi tayo sa Manila, tino. Ingon bitaw ko nimo? Mayroon ganyan ni kuyog ko nimo, ti. Aron, makita lang po po nun sa Itsuras, Manila. Mao gyud. Dito na lang. Malakay na to, pero ato na to sa bahay sa imong uyab. Mani imong manghuday? O, Dong. Bless ni kuya nimo dyan. Bless ko, kuya. Sige naman. Ipahimutan ang inyong mga gamit. Aron makakaon mo. Dong, dyan. Dali na, good. Nga naman, ti. Di ako ipaila-ila nimo. Kinsa man na, ti. Ila-ila mo. Igsoon ni kuya nimo, si Vandolph. Dong, Vandolph. Akong manghod si Jana. Hi, Vando. Hi. Friends na ta, ha? Sure. Lingaw mo sa di kay istorya, eh. Ikaw, Sob, malingaw ko rin mo. Langian ni mong kumupon, oy. Ay, sakit ako. Saan ko? Ulipin ko. Maduwa ko ni Vando. Hala. Nainlove ka ko niya. Ay, paman ni si Vandolph. Ano ka? Uy, naunsa ka? Kisig-kisigihan ni mo diha? Di si Vandolph ba? Wala mo anhi. Ay, basig tuwa na sa tingali tos komputeran kay hilig mo computer bata. Hoy, Jana. Eh? Unsa man ka? Na-inlove na ka ni Vandolph? Huh? What the... Jesus, mulimod para bagyod. O niya, be, ano magsige magagpangita niya, be? Kuan, ganala ko nga makaistorya ni ate, makaistorya mong duha, malingkod ko niya. Bisag dili pa ka mutugaan. Nahibaw kong ganahan ka ni Vandolph. Ate! Recorded by Radio Mo TV. Hala, niyamli ka dyan. Angang, wala mo kamuato silang ate. Nga, ni aram di kas computeran, uy. Okay, nalimaw ko si duwa o computer, good. Uy, ay ko na si duwa o computer, Van. Nga naman? Di mo ko na makaayo.
Duwa lang. Pero ay palabi. Sige, mundang na ko. Oh, anak mo ah. Kinala mo, minag ka na ako kay... Imo ba akong friend? Dali na. Ato ta sa amo na. Kay magdungan tag pangaon. Unya, unsa may atong buhaton nun? Nga, mo naman tagkaon. Stress-stress lang ko ka. Di mayo ay. Anak ta diya sa among higdaanan na ni. Ato ta mo pundo. May dito kay hayahay. Sige. Higdaan din ni Higda mo lang ko. Hindi ko ang higdaanan. Yahay ba? Tupad ko ni mo ha? Ha? Ako sa mga. Di ka patapad? Patapad mo. Dali. Sige. Ay. Kanina sa kong kipatingan, nitapot siya na ako. Magakos ko nino dyan ah. Unsa mo kayo, murong kag nahadlok na ko? Uy! Gagos lang diha. Kanina sa kong kipatingan, gagos ka di ba ito? Nagabiin na lang, pero wabagin ko makatulog. Walang niapang ang mga bukto ni Vando na nagkagusta ko nga nihaw. Vando! Ay, salamat kay man ako sa kong trabaho. Mata ko silang Vando ron. Ay, niya pa di ay. Kanay din hini. Oh, sige! Sige, maglayas mo din. Yes! Lukong ka mo inayas! Hala, nagaway sila si ate ug si kuya. Ano man mo? Nag-away na naman ni kuya. Pangandam dyan. Ha? Nga naman ti? Mamauli ta sa ato. Mamauli ta slite. Oh, unsa? Wa na di kay friend ini di kay mamauli naman mo. Ganahan pa kung ako nga stay din Pero saon man nga, nag-away man sila si ate ug imong kuya. Mapauli na lang mi. Amping dito dyan ha. Ikaw so, amping din yung hapon. Mag-chat-chat lang yata kung nana ka sa inyo. Sige. Abi pa na kog mausab ka gani adto kag Manila. Isabot ba hinuon ka kabayot? Uy, taas naman hinuon kay ng buhok ni mo. Mama, uy. Ay, di ba na nga iba kong usbon, ma? Kaya nga, ini naman yun ko. Ay, nisamot na sa kabayot, ma. Kaya na may lalaki dito nga permi niyang ikakuyog. Usa ba di mong uyab ha, Jada? At dili mo, uy, lulu. Dili mo, uy, kuan. Angod sa uyab ni ate, pero close kay me. Diyan na. Niya naman kita sa ato. Tugaan ko, Ruby. Unsa man na ibog ka ni Vandolph, no? Ha? Kuan, dili, crush na ako siya, tiyoy. Moro. Ay, nakadiyot kay. Ako sa tawagan si Vandolph, ako may baon nga, niabot na to. Kumusta? Abi na ko, di na ka manuwag na ko. Hindi mo kang di. Kung ano bisir ako, bago ba mi naabot? Aw, unya, unsa man? Wa kami ngawan ako? Ha? Tugan sa tinuod ba? Gimingaw. Lagi ba? Parehas nita, gimingaw sa kunin mo. Van, kanang, kuan ba? Unsa man? Nakoy itog ano mo, ha? Unsa man ha? Nya, ikaw masuko. Di lagi. Ikaw masuko kung mahibaw ka nga.
love tika. Nakatawa naman. Dugay naman kung nakabantay ko nga may gusto ka na ako. Ano? Kung ako. Okay rin, di mo nga. Kita na? Oo, eh. Ay! Thank you! I love you, Bando! Hi! Kumusta? Okay lang. Nagkaon na ka? Oh, man na. Ikaw? Oh, may noon. Ay, pagutom ha? Oo, Wiki. Nagkita pa ba ito? Kanos amang ka mo balik diri? Pohon. Mubalik ko diha. Basta magkauli na si ate o ang imong kuya. Sige dyan, magpaabot ko ni mo ha. Amping di apil niya. Ikaw sa Bando. Kunwa na gani ko, ayaw pasag di mo kaugalingon ha. Uy! No! Unsa ko nang imong ipalit? Woy, sige na, bye na. Sige, bye-bye. Ay, kamusta na ka sa Bando, no? Hindi mo siya mo-reply sa umod chat niya. O, tawag sa dili mo kontak. Nangita na ko siya glain. Jan! Jana! Te? Nahibaw na ba kas balita? Ha? Ang sa te? Patay na si Vandolph. Unsa? Tay, mahimo ba? Ayaw ko nung pag-umidyan ko. Huwag ko magbinuang mo dyan. Namatay si Vandolph tungod sa sakit sa kasing-kasing. Saya-sayang mga araw Pinapasa Grabe ang kasakit niya akong ibati na itong tungura. Nga ako nahibawan nga namatay si Vandolph sa sakit sa kasing-kasing. Karon, igo na lang ko sa paghandom sa mga malipayong adlaw sa mga kinabuhi. Dinhin na lang ko ito. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may hikalan kaagi ni Gianna nga taga Linuan, Southern Leyte. Uban sa awit ngayon katangayo awit nga nagalahan kabilang buhay. Liwat sa bimoy, di mo gawin ako'y marisan. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamasab mga igala at mga suking ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papera sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kakawit. I-address lang na inyong kalumanon, handumanan sa kakawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Hayop ka! Unsa ba? Gusto na? Gusto na, ha? Humanti ka masakpi na sa lain yung pagpakasa? Wa pa lang unta ka mga bilis akong laptop. Kung kay baw pa lang unta ka mo set o boundaries. Baon na kaya ang makita ron. Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Wa na kay kaon-kaon. Dili na makaayo ni mo. Uy, day, just ka. Ilabi na kiti mabdus ka. Nay, please. Please ko contact ni Carlo. Huwag na siya maulit din eh. Maglima na kaadlaw. Just ka, unsa ba? Mahimo ba mo na sang kaugalingon imong hunaon? Kalimtitos, Carlo. Pero naan na mi anak.
ug naa na sa di umaabot nga anak. Mas maayo kung ato nimo i-focus imong attention sa bata ug talimti siya. Dili. Ang ako cellphone, ako siya pangitaon. Cheska. Nagdugo. Dugo. Dili. I am sorry, pero nakuhaan ka. Dili. Jessica, sorry. Sorry karon pa ko magpakita nimo. Hayop ka. Hayop ka. Jessica, Tungod di mo nawa ang akong anak. Huwa kay pagkisi mong anak. Huwa kay ayaw nga pagkatao. Huwa kay pos. Jessica. Ayaw na pagkita na ako. Sugod ka rong adlaw, kawasnod ka na. Undangon ko na akong pagpakabuang ni Musod sa pila ka tuig. Paglipay og maayo, kay di na ako magkinahanglan pa nimo. Jessica. Dawat na ako nga basin. Wag laki nga mutarong pa nako. Ayaw pagsulti anak day. Gibiyaan man gani ko mismo sa kaugalingon akong amahan sa gamay pa ko. Unya katong amahan sa una na akong anak. Nya karon. Si Carlo na sad. Asa ko napitan ang uwang. Dili ba na ko worth it to stay with? Day, Chas. Sugod karon day. Di na ko magpataka o pasud og lalaki sa akong kinabuhi. Isaad na ko. Never again. Cheska. Ayaw pagsikig pundo din is kwarto, uy. Manglaag taon niya. Kamu lang eh. Dili, pwede. Kamu lang lagi, kaya way makapantay sa mga bata. Naalaki na. Nanugo na kung daan sa imong igagaw. Unsa? Kiblakat eh. Ako rin bahala sa mga bata. May itoon nga, pagliw-lingaw sa kawig, kisa sigag pundo ni sa ato. Mo ng baso, oh. Kana! Gusto ko makakitag balik sa Cheska kaniadto nga wa pa yung mga lalaki sa iyang kinabuhi. Day. Tara, sayo ta! Dali! Paway sa taoy. Kapoy nagsayang. Sige, sige. Lingaw, no? Oh, uy, hala. Si Drew. Hi guys! Sorry kayo nga na-late ko. Drew, mayo ka nakaapas gyud ka. Lagi? Ila-ila di mo sa kong friend, si Cheska. Ches, si Andrew. Hi. Hi, nice to meet you. Guwapa kay ka. Recorded by Radio Mo TV. Pwede ba na ako makuha mo number? Ha? Sige na. Okay naman ka makig-friends na mo. Okay, sige. Hoy, unsa di nga number imong gihatag ni Andrew? Dili mo kuno ka makontak. Da, sayop na number akong gihatag, uy. Ha? Nga naman? Para sa unsa pa man. Mag-ila-ila. Human mag-exchange of numbers. Unya manguyab. Unya kung makuha ng gusto, mubiya mangita og lain.
Ay na lang. Nakakita na ko ang mga salidaha. Day, lahi siya. Ako sabi nakalahi ni Andrew. Buotan siya ang pagkatao. Kung makailan lang kaniya, lahi kay siya sa imong gituhuan. Pues, why chance? Naa. Kaya ako sige hatagan sa imong tinuod nga number. Unsa? Chay, tuyo ni mo. Agin ako di ko nimo tubagon. Inihap akong oras ha. Pwede ba musulti na ako ng situyo ni mo? Pwede ba kang madate? Please? Unsa? Please, Diyos ka. Gusto kong maila-ila kang mayo. Simbahan? Oo, mas mayo nga ani din na para nabay blessings ni Lord ba ang atong unyang relasyon. Unsa? Joke. Bitaw sis. Kay bawo ko sa imong past. Kay bawo ko kung unsa kasagit imong naagyan. Abi nimo, same biyat ha. Mao tingaling na-attract ko nimo kay same tag kaagi. Oh. Gibiyaan sa ko sa akong amahan. 13 years old ko sa dihang gibiyaan mi sa akong papa tungod sa laing babae. Oh, unsa? Ug saman nimo. Gibinuangan sad ko sa akong last nga gikarelasyon. Drew. Kung imo lang kong hatagan og chance, Jessica, isaad ako nimo. Dili lang ikaw nga akong mahalon. Kundi apil ng mga tao nga mahal og pinangga nimo. Andrew. Dali natin to, Drew. Daw, magpasket na sa gawas. Oh, sige, sige. Unya, imong mangod, may picture na to. Tara, tara. Let's go. Na-close na gini ang mga bata, no? Maulagi. Unya, unsa man? Wa pagyapon. Tinood ka? Gisugot ako nimo. Oh, Drew. Thank you, Jessica. Salamat gid kayo. Ug isaad na ko nimo. Sugod karon. Ako na ang protekta ninyo. Mahal ti ka ug ang imong mga anak. Mahal kayo. Mahal sa kay ka, Drew. Ug salamat sa imong pagpangga nako. Ingon man sa mga bata. Nag-unsa ka din ha? Di ako kay kuhaon ko ang bata. Unsa? Nayapag ka? Nakig-ipon na kaglaing lalaki din sa ato. Busa kuhaon ko ang bata. Wa kay labot ni sad kinsa pay papuy-on ako sa kumbahay tungod kay ako ni. Usa pa, di pa taminyo. Ug tingali nalimot ka. Mas dako kog katungod sa mga bata kay sukad lang ipahawa ka, wa na sa kamo suporta niya. Busa pahawa din kung dili ka gustong ipablatter di ka. Jessica! Will you marry me? Andrew, Di na ko gusto nga mailog ka pa sa lain, Jessica. Ikaw ng babae nga gusto na ko ikauban hangtod sa hangtod. Drew. Please, marry me. Yes, Andrew. Yes, I will marry you. Abi na kugwa na lalaki nga mutarong nako. Pero sakto gid ang panultihon. When the time is right, I the Lord will make it happen. Din na lang kutob, daghang salamat. Amen. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Jessica nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang pangayo, awit nga naguluhan. Destiny. Baby, you're my destiny. Heart and soul. Ang mong kaagi gibuhatan no doa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga suking di paminaw
kinasing-kasing kong gidapit sa papera sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagay para sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong Recorded by Radio Mo TV. Oh, Dana, anak. Kumusta naman imong pagtuon? Okay naman pa. Gamay na lang kong antusan og graduate na ko. Mao ba? Namay noon. Pa, Ano? mananghid unta ko nimo. Usa man na? Pwede ba na akong dadon din sa ato sa Jerome? Aron ako mapaila-ila ninyo? Jerome. Uyab niya. Mag-usa naman da ko na sila kabuan. Uy, unsa gud eh? Kung mo nadadaan na din sa ato, aron may laila na mo ni mama mo. Yes pa. Pa Emil, Masusan, si Jerome Day akong uyab. Jerome, akong parents. Nice meeting you, Tito. Nice meeting you too, iho. Unsa na mga graduha ron dong? Second year college na, sir. Same course namin ni Dana. O, usa ko ka working student. Oy, mao ba? Working student. Yes, sir. Gamay pa kay ko sa dihang namatay si Papa. Unya, upat mi kabuok man nagsuon. Si Mama pod, way regular nga trabaho. Sideline lang. Mao ba? Mao ni reason kung ano nakagusto ko ni Jerome pa. Kay bisag daghan og hindrance ang pagtuon pero nipadayon gihapon siya ug nagkugi. Aron lang matuman iyang pangandoy nga makahuman gid siya. Well, saludo ko ni mo anak tangan. Basta kay isa lang nako nga di gini mo pasakitan ang akong anak. Nakasabot. Yes, sir. Day, basin dugay ko mauli og maha. Ayon lang kong pabuta ninyo panihapon. Dagan ko kinahanglan nga tiwas sa opisina. Na ako'y giapas nga deadline. Nahala, sige. Pukaw wala ko kung moabot na kahain ka sa gutomon ka aron mainit na ko ang sudan. Ayon na panuna na. Kapag kusdos. Sige. Ikaw, good. Kla, naanarinyo ka ng imong pasangil sa misis nga mag-overtime ka sa trabaho. Pero di ay, wala siya mahibaw nga ni balik ka sa pagkasilahis. Amot ba? Bisa ko saan nagupuguno. Nagyos siya sa tuwa. Oh, bisa lang ikatingagod. Naibawan man daan yung misis sa una. So, pagmakasal nga, sila ay suga, di ba? Pero kinisaan man kaniya, silang imo siyang ipagkasilan, mag-usap na ka. So, nagtuo siya nga, niundang na ka. Di siya kumagunahon na karon. Ang akong gustong mahitabo nga mahatagan ako o kagawasan ng lawas ng panginahanglan ako karon. Uhaw kayo na. Ay kabala ka, nako'y bagong bagets. Gikunta ka tulad kong daan nga, mag-ready na aning orasa, aron di kasong oras, o sa hotel ang mag-apot. Taon-taon na sad nga wag kong makagamit ng lalaki. Gimingaw na kay ko. Sod lang! Hi, sir. Jerome, ikaw? Recorded by Radio Mo TV. Tito Emil? Ginoo ko. Tito, unsay buot ipasabutan eh. Ayaw kong pangutana, ana. Ikaw mo'y angay na kong pangutanon, unsay but, pasabot ni mo, ani.
Nagbinuang ka rin sa kong anak. Tito, wa ko'y gilimod ninyo sa kong kahimtang. Mas dali kong makwarta ni. Nini pagi ha. Di ko kinahanglan muundang sa kong pagswila. Gani, makasuporta pa ko sa kong mga manghod sa ilang mga panginahanglan. Di ko ani. Tito, una-una na lang. Makahatag to sa usag-usag sa atong mga panginahanglan. For sure, wag din mahibaw ang imong pamilya, bahay na ni, di ba? Mga ipadayo na ni. Wala yung mahibaw ni, gawas na nato. Jerome. Isahan ako. Satisfied ka. Basta hatagin ako sa kambayad. Jerome. Dong, wa ko makapantay sa oras sa imong pag-uli. Oh, wa na lang ti kapukawa kay nahinanog na kapag-ayo sa dihang naabot ko. Today, gusto ko mo pahuway tibok adlaw ron. Kaapoy kay kong lawas. Sige. Pukawan na lang yati kainigting kauna. Ay, ayaw. Mubangon ako kung gutumon ko. Nahala, sige. Ikaw, good. Naunsa man ko. Di mawas kung manahuna ang naitabo na mo ni Jerome kabi. Lahi doon siya. Lahi nga satisfaction niyang nahatag ako. Ay, kakapis kong lawas. Mapahuwayon ako. Sais naman di ay. Tas-tas kong pahuway ron na. Mubangon na kabi. Kaya murag gutom naman. Nagdago pizza, tita. Para ninyo ni Tito. Ay, naunsa nagasto-gasto pamanggid ka nga na may pagkaon din sa bay. Ako bitaw siyang giingnan, ma. Ganahan magit siya nga na edad on din kay maikaw daw siya niya ni Papa. Tusay na. Oh, hi, Tito. Oh, Jerome. Pa, nagdaog pizza si Jerome para niyo ni Mama. Kaon, Tito. Naibaw kong gigutom na ka. Ingon magod si tita nga tibok adlaw ko nung ka natug. Kapoy day kayo ka, Tito? Kuan. Kapoy yung tuod ko kay daghan kong trabaho nga gitiwas sa opisina gapon. O day. Sige na, Tito. Kaon na. Unsa? Uyab si mong anak ang boylet? O lagi. Hala no. Kada kung saan ka nahimon mo si mong anak, uy, email. Pero, abali mo, sa tinuod lang, ako makasabot sa kong kaugalingon. Sukad lang nga nahitabo mi ni Jerome. Di na siya mawas kung una-una. Oh. Murag halos kada gabi, magpangitan ko niya. Oh. Email? Abi na ko, di na ni Mausman. Tito. Mabuang ko ni mo, Jerome. Ikaw rin nakapabuang na kong sama ni. Di na ka mawas kung una-una. Usapay gibuhat ni mo na ako. Wara. Di lang ko gusto nga mausay kang imong gibayan ako. Gusto ko nga maayong akong serbisyo diyan mo. Jerome. Tito Emil, si Nana nagduda na ba na ako? Sa ibot mo ipasabot. One but kay ko'y time niya. Straight na ba itang magsigkita? Ay, sige lang. Higkabala ka. Pag-amping lang yun kay mag-amping sa ko. Oh, si Susan. Ganiha pa mo na siya sige tawag. Nano magka. Hello, Susan. Emil, apas ang imong anak. Gigatong nanawag na ako nga naghilak. Nagbinuang ko sa Jerome niya.
Jerome, baka ka masungkis kong anak din eh. Ito? Wa man. Akong gisiguro nga, way makakita na ko. Mato ni Susan, naghila ko nung nanawag niya kay binuangan ko nimo. Unsa dito? Mato ni ko. Patiksan lang niya, tika. Kung kalos sa kasunod nga makita nimo, makikita nimo. Ha? Sige, bye. Ay. Pa, Emil? Dana, Kamu may kauban ni Jerome diya sa kwarto? Ito, imong wallet na... Ito na. Oh, si Buti pa sa botani. Dana, mamaulit ta. Ato ta sa ato magsulti. Nga naman pa! Narigigitago naman ni Mama bahin si mapagkatao? O sabay na hitabo. Masabtan ko ninyo kung nga ka mo naman hinoy naglalis din his ato ron. Si Papa, Ma! Siya ang kabit ni Jerome! Emil, tinuod pa ni, ha? Susan, pasilo ako ninyo. Huwag ko kinituyo May bawo na kang daan sa kong pagkatao. Pero abi pa na akong nag-usap ka na. Mosay akong pagtuong nga kaya na ako siyang wadon. Pero, Susan, niya na siya sa kong dugo. Di na siya mawa na ako. Sa sige na kong pugong, mas musamot kong giganahan. Pasilo ako ninyo. Pero pa anong si Jerome man? Sa kadagang lalaki, ganun ako ka magyuwi mong napili ka pasakitan. Ganun man pa. Anak, pasilo ako. Pasaylo, abot ko pa. Pero walang dili pa na ko kaya sa pagkakaroon. Sakit kayo imong nabuhat, Ma. Huwag kabutangas ka sakit. Emil, sa pila kayo gayong gipasaylo tika o gisabot tika. Karon mo nagdili na ako kaya. Mahal tika pero doon ay limitasyon ang akong pagmahal, Emil. Dili pwede nga magsigi kong pasaylo ni mo niya magpakasa na sa kagbalik. Sorry, Emil. Mubiya ko din hiog dadon ko ang atong anak. Susan. Grabe ang akong pagmahay sa akong nabuhat. Pero tao ra ko. Di ko perpekto. Daghan kog mga sayop ug hangtod karon. Gikat-unan pa nako sa akong kaugalingon kung unsaon nga mahimo kong saktong padre di pamilya sa akong anak. Ingon mat sa akong asawa. Ug gusto ko nga andam nako sa akong kaugalingon nga di na gyud magbuhat og sayop. Inigkuha na kong balik nila. Tinilang ko. Daghang salamat, Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga hikalang kaagi ni Emil nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit kadagahan, please forgive me. Please forgive me, oh, tsunami. Ang maong kaagi gibata no duwa sa radyo ni Jelly Haka gubos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamuusab mga higalag, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Happy 4th anniversary, love. Happy 4th anniversary, sad love. By the way, love, naaimayo nga opportunity dito sa Cebu ba? O nakadecide ko nga trabaho ko dito. Ha? Sa ato pa, magalagyo dito, love? Karon nga ni, love.
Kung makatigom-tigom na ko, mag-uban na niya ta, okay? Sa pagkakaroon, antos lang una ta. Sige, good. Kumusta man ka diya sa Cebu? Okay ra ko dali, love. Ikaw din ha. Gimingaw na kay kunin mo. Ako sad. Oh? Nanong muram ka gisapot? What's ang problema? Wala man ko makauyon ni Hans. Wa mo ka yung sansa. Sa atong sitwasyon, pila na katuig nga LDR ta. O gagadago na sa atong edad. O pa kay planong mo pa ulit diri sa ato? O magtukod na tagatong kaugalingong pamilya? Love, dili nga na kadali. Kung ang pagaling akong natigon. O ba ka makasabot, Hans? Gusto na kong makaanak? Wilma, Pero kung dili pa kaandam karon, mas maayo pag magbuwag na lang ta. Wilma. Recorded by Radio Mo TV. Wilma, ay suguin na ani. Dili na lagi ko, Hans. Gikapoy na ko. Love, damay pag-antos na lang yun. Okay? Paabuta ko, Wilma. Mupauli na ka diri sa ato? O, bay. Kaya na ako'y plano para ni Wilma. Mag-propose ako niya. Opo ba? O sige bay. Good luck. Salamat, bay. Wala ko usikan nga oras. Gikan sa airport, diretso na ko ni Wilma. Hans? Love. Oh. Mabdos ka? Gano'n di ka makatingog? Tubag ako. Gano'n mabdos ka? I'm sorry. Unsay sorry? Unsay sorry, ha? Ayoko tubag ang sorry. Apurado ba ka nga magkapamilya ta? Pero may kiringting paghihapon ka sa laing lalaki. Bigaong ganda ko. Sakto ka. Oh, sakto ka, Wilma. Magbuwag na lang yun ta! Sakto na yung gibuhat, bay. Nakabuhi gid in taon ka sa sayot nga tao, bay. Pila ka tuig nga akong nausik niya, bay. Sakit, pero kinahanglan akong dawatan. Okay ba ka rayon saon pag move on sa kababay? Ha? Sao man. Oh, kasimple. Nagbalik mo sa Cebu, pangitag lang babay. Ha? So, ikaw mo ay bagong bookkeeper na mo din, eh? Yes, sir. Hans na lang. And you are? Monique. Ha? Manguyab ka na ako, Hans? Oh, Monique. Naibaw ko nga di pa tadugay na kaila. Pero kung dili na to suwayan, usawa mo to pagkahibaw. Basin pa dayo, magkasinabot ha. Di ba? Hinuon. O, sige. Suwayan na to. So, kita na? Yes. Kita na.
Dagay magdahom nga niabot tag 4 years, no? Suway-suway lang magtutok ato. Nagdugay kita. O niya, nagkad ako naman ng atong mga edad. Unsa may plano nimo? Ha? Nga, unsa man? Unsa yun sa man? Huwag kay plano mo settle down. Ubay-ubay na tagnatigom, Hans. Basin ang magkasunoon niya ako sa pagpanganak kung maglangay-langay pa ta. Sige. Atong liho ko ng tanan para sa itong kasal. Pero ang pinakauna na itong buhaton, magkuha ta og wedding planner. Mayo kay dali kay kang nagkuha og wedding plan, ha? Ay, naman ko siya dapit. Doon lang ako na siya. Ay, wala ay. Sorry nga na-late ko, ha? Grabe mo ang traffic sa... Sige, ma. Sige, ang wedding planner. Nahibaw ko nga gwapong akong groom-to-be, pero ayaw palapi og tutok mama kay basin og nahilis in town. Sorry. Familiar naman ko diyang naong. Anyway, sige, start na ta. Nagkita migpalit ni Wilma. Huwag ko makasabot sa kong kibati. Bilang nakatawag ang nilabay. Ako gina nga. Huwag pang pumakamove on niya. Hans? Nagkastorya mi ni Ma'am Wilma, may mga changes sa ato na sabutan about sa kasal. Pero di ko makalugar. Naku, importanteng lakaw ko. Pwede ka mo lang una ni Wilma ang magsabot niya? Ha? Sige na, please. Lingkod. Salamat. Sorry nga, gipalahos na lang tika din sa bahay. Kalit-kalit manggod niya na ay gustong changes si Ma'am Monique. O dili na ako makalugar kung makikita pa ko ninyo sa gawas. Okay na, Wilma. Okay ka? Murang lagi ka na problema. Nakailagi na ka na ko, Hans. Nag-all ko sa kong anak. Ikuha siya sa kinikanan sa iyang amahan. Huwag nang larga silang Mindanao. Sakto na. Nawadan akong paglaom, Hans. Gaba na siguro din ako tungod sa akong gibuhat ni mo. Wilma. Ayun, nagunaw na. Dugay na akong gikalimtan ang hitabo natin. Hans, sorry. Sorry. Grabe ka na akong pagbahay, Hans. Hans, ano? Kaslo na ka. Naibaw ko. Pero na-realize ako na mahal pagyapot ka. Hans. Sayop ni Hans. Dako kayo ning sayop atong gipuhat. Sorry, Wilma. Nadala ko sa kong gibati. Sugod karon. Dili na ta pwedeng magkita. Madayon man inyong kasal o dili. Maglikay na lang kaso sa Hans. Wanay ka sa mahitabo. Kaya konsultihan si Monique sa tinuod.
Unsa? Ex ni mo si Wilma. Huwag na inahita po ninyo. Dominic. Sulti ko sa tinuod, Hans. Gimahal bagit ko ni mo. Sorry. Okay. Okay, nakasabot ako. Sige, ayaw ko pala ka, Hans. Hatagan ti kag kagawasan. Huwag magtaka kung ako ay di na naghihi. Bisan pa day og pila ka tuig nilabay. Og bisan pa og malipayon ra unta ko, tawaban si Monique. Pero posible day nga dili pagyapon ta makamove on. Ako lang choice. Kung dili dawaton ang kamatuoran, nga bisag unsaon, dili og dili gid mo para sa usag-usahan. Dingin mga kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga galang taagi ni Hans nga taga Biasong Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kita ngayon, awit nga regulahan, walang kapalit. At kung hindi man dumating sa akin ang panahon ako, ang mong kaagi, gibahatan ng duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong didapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinapi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpanginaw. I love you, Alma. Oh, Chris. Manay tinuod, Al. Dugay na kong nakagusto ni mo. Sa una pa, katong eskwela pa ta. May chance ka ko? Paan, Chris? Ang tinuod, ganahan man sa kunimo. Nga sa ato pa, kita na. Oh, Chris. Gidawat ko na ang iyong kugma. Salamat, Al. Basta kay ayaw lang yung kong pinuangi, ha, Chris? O, Al. Ako nang isaan niyo mo. Ya, Tesra. Uya ba mo ni Alma? Oo, sugot ako niya. Oh, ya, guni mo gisugot man kaniya. Ako, gikaloy, ano ba eh? Okay, good luck sa inyong relasyon, bay. Salamat, bay. Nga no nakikpanuri man ka na ko, Chris. Gusto lang ako nga ikauban ti ka, Al. Nindot pa ko na nga samtang uyab ta, magsigit ag suroy-suroy ba? Aho, hinoon sad, no? Dali mamalit ag atong makaon. Nya, malingkot ta sa ilawom sa kahoy. Sige, sige. Tana? Nga nga, be. Dili na ko, uy. Busog na ko. Imo na lang na. Sige. Ako lang tiwasan ni. Tinuod niya yung balita yung mga dugan. Nga uyaw di may tawhanan ba? Kuya Edgar? Brad. Hoy, guys. Buwagin na gumangon, ha? Kung di ka gustong kulataho niya. Pero kuya, nagkaigog maay mi ni Chris. Ilom! Higog ba ka ni adik? Brad, kuan. Ano man? Mulimod ka? Nga nagamitan ka ginadiling druwas, ha? Ang kuno na ko, nagamit ko ng ginadiling droga sa unang panahon. Pero, dugay na ko ni undang, Brad. Bisa na! Mubalik ang hiyabo ka ng bisuha. Maong palay na gumangon, ha? Di ka gustong palitan niya. O ikaw ba? Aray! Kuya! Brad, I love you, Kuya! Alma, Brad! Alma! Uy! Mo ni tabo bay? Ubay, suko kayo ang igsuong ng lalaki ni Alma nga nagkauyab eh.
Kay wa siya gusto na ko kay adik lihi ko na ko. Wa naman to bay, dugay naman kayo to. Nagbait na baya ka. Wag po siya maminaw na ko. Paita. Kung nahadlo ko nga, di na may magkita pa ni Alma. Pa, unsa? Kumusta na ka sa Alma ron? Pila na kadlaw nga, wag ko makakita niya. Giminggaw na ko niya. Bay, Chris, may kinakita ta. May balita ko nimo. Bahin ba ni Alma ba? Oo, bay. Bayan ni Alma. O sa may mong nabalita ni Alma ba? Kuhan, bay. Wa naman si Alma din sa ato, bay. Gipalarga naman sa Cebu sa iyang mama. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Sige, bay. Tagay mo na. Ay, nagpalabi, bay. Hubog na kay kabay. Sagdae ko, bay. Ay, ilak pa gid ay. Lamin mo kay ko kay. Naku. Iba ako, Alma. Ay, nagbuhat ay pagpakawas, paglaom, bay. Basin ba day magkita pa mo pag-usap ni Alma? Usa man ka, uy. Ay, yawa na. Paglaom, bay, kay layo kay nung Cebu. Uy, wata may ba, uy. Basin ba day mo abot ang adlaw nga abuton pagbalik ang inyong daan. O, di ba? Maong kalma lang diha, bay. Pila na katuig ang nakalabay. Sukat pagbigyan ni Alma dinis among dapit. Ugwa na ko'y balita niya. Ay, minyol tingal ito siya. Ug may mga anak na. Ako pa nimo ba magpalit ka og touchscreen nga cellphone aron imong makontak si Alma? Ha? Oo, touchscreen yun. Oo, kana. Lahi na biyang panahon ron ba eh. Pagpalit og touchscreen ha, aron imong makita si Alma sa Facebook. Oh, kamao na ka. Unsa ang paggamit ng touchscreen ha? Oh. Tanawa, anara na siya. Oh, bay. Salamat kayo. Karang tao mo ka. Touchscreen. O sige na. O, i-search na dahil na si Alma diha. Oh. Basin pa dahil imo siya makita. Search yung nga ba diha o kana? Search diha. Dari? O kana? Oo. Okay ni. Salamat kayo, bay, ha? Lah, Dara. Ako nung nakita sa Alma. Mo friend request ko niya, bay. Og ako siyang i-message aron magka-istorya mi. Hello, Chris? Salamat intaon nga nagpuntak na ka na ko, Al. Kumusta naman ka? Maorag hapon. Wa pa di ka maminyo? Minyo good town. Wa man gani ko'y uyap. Tinood? Lagi. Kinsa may mong gipuy-an diya Cebu. Kuan, ang akong igsoon nga babae. Di na di ka mo balik din sa ato? Murag, dili na tingali, Chris. Oh. Kay dili man mo sugod si Kuya Edgar nga maduol pa ko nimo. Wa na di kay gugman ako, Al. Bisan ka no sa, wa mawa ang akong gugma nimo, Chris. Pero wa ko'y mahimo. Kay dili naman mo sugod si Kuya nga mobalik pa ko diha. Maong kalimti na lang ko, Chris. Alma. Ha? Buad to kag Cebu. O, ma. Pag-unsa magkuno ka didto. Mangita kong trabaho, ma. Mangita kag trabaho o gusto kang makakita pag-usab sa imong uyab? O, sasab na sa kong tumong, ma. O, ginawat nga, makasabot ka na ako. Sige ka og bahibaw. Tawagan to na kung igagaw nimo dito sa Cebu aron adto ka mo abot sa ila. Salamat, ma. Mahimo kang mo din hangtod kanus Agosto nimo.
Salamat, tita. Ingnaw niya ako kung gusto ka nang magtrabaho, ha? Kaya na ako'y kaila, patabangan ti ka nga makasuday trabaho. Uy, salamat kayo, tita. Ha? Ni ka sa Cebu? Oo, lagi. Ikaw ba? Ayaw pag sigigara ba? Tinoo, lagi. Asa mo ka karon? Kay, magkita ta. Sige, sige. Akong i-chat kung asa ta magkita. Al? Ikaw ni? Ako in town. Ni mo tong kagagwapa, uy. Atik sa day. Lagi. Huy. Ganun sige pagtutok na ko. Ingon sa di ko makatuo nga. Makita pa tag-usab, Al. Ako sad Chris. Taas nga panahon nga wala ta makita. Maugid. O garon nga nakita na tagbalik. Di na ko gusto nga bawa pa ka na ako. Unsa buti may pasabot. Di na ito mangulis Davao. Mangita nagtrabaho din o magminyo ta. Chris. Wala may makabuot na to. Bisan ng imong mga ginikanan o igsuon mo kay sakto naman ta sa edad, di ba? Maog yun. Napa makakay. Unsa? Dugman ako. Napa makakudis sa mugdugan. Chris. Bisan ka nos awa kamawa sa kong kasing-kasing. Ikaw paghihapon ang nag-iya ini. Salamat. I love you too, Chris. Kapwa, tinitikis pa rin ang isa. Way kabutangan sa kong kalipay nga nagkita mi pag-usab ni Alma. Karon minyo na mi og may duha na mi ka anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga hikalang kaagi ni Chris nga taga Digos, Davao del Sur. Apan kasamtangan ni akaron sa Cebu City. Uban sa awit ngayang katangayo, awit nga reklohan. Dali na, kaon na. Nakasukad na ko. Unsa man ni? Ngano man ning kanon? Nga naman dahil ng kanon. Buta ka? O kita ana o? Anong nadukot man na? Nalimtan man ko na ko doon kay nang laba man ko kusluyo. Usa pa, di man kinaingon anak kadukot. Light brown naman na. Makaon naman gihapon gud na. Kung di ko gusto mo kaon ana, magbuti ka. Dong. Ikaw kaon ana. Kadalang kag busit na. Napulaan kasi mo, misis. Okay. Ambot bay, huwag ko makasabot bay. Gamay ang lihok niya dito sa bay. Sa puton rin ko. Wala man sa ka mahigugma sa lain. Huwag man sa dinoon. Aw, niya sikat kay nga apre. Ako pa nimo maghimo kag account ani. Unsa man nga app bay? Naadi ni nga app no? Daghan kay ko gipang heart ng mga account sa babae. O kung na ako may mo heart back na ko, di na ko may pwede mag-chat. Uy, hala. May ni-chat na ako. Sa ato pa. May heart back ni na ako. Eh? Uy. Karel iyangan? Akong basawan eh. Hi, naa kay Viber. Gusto unta kung mag-call ta. Wala ba ko'y Viber na? Pero, maghimo ko rin eh. Karoon ba yun? Hi, Karel. Ay, salamat kay imog yung gitubag. Sabi na kong dili ko di mo tubagon. Pasensya na. Wala rin ko makabantay. Saan na pamuggoy gibuhat doon? Okay. Maudi ay. Anyway, makalugar ka Sabado? Pagkita ta? Ha? Asa man?
Aw, pagkikita eh. Di ba delikado, pre? Delikado ba eh? Kung ako ba na, di na ako magduduhaw eh. Tag-una na ako sa motel. Oh, ha? Oo! Mapay na gumang hagad. Oh, pre. Mulakaw ko ah. Ha? Asa man ka? Babi naman ron. Ay, nagod si pangutan na, God. Sa may labot ni mo sa kong mga lakaw ba? May lapot ko, kay asawa ko nimo. Hoy, Glyza. Ay, kung buot isa kong mga lakaw, ha? Kung buot trabaho na no? Napulaan na kay ko nimo. Niagwanta lang ko nimo, tumudog alang sa itong mga anak. Ryan. Ay, thank you! Thank you kay nitong kita. Abi na kong ginjanon ko nimo da. Kagwapar sa nimo, ha? Kung hinjanon tingnan. Jesus! So, asa man ta? Asa man nimong gusto? Dada ako bisan asa. Okay ra ko. Kari. Grabe. Huwag ko makasuway iningit to sa kong asawa. Unsa? Ninyo ka? Ngano mo ka magsulti na ako? Ha? Wa ba di ka masulti? Biset ka man di ay. Mangingilad ang dako. Karil. Recorded by Radio Mo TV. Ayaw nagpakita na ko ha. Ayaw na ba gyud? Karil. Ano mo sa di mo sulti, Hepe? Nalimot sa kape eh. Naman dyan. Unsa ning ako nabalitaan, Ryan? Nga may babae ka man kuno. Di man ka may bawa na. Nay, nakakita ni mo nga ni Sud kag motel amawa ka. Ha? Tiaw mo na. Pagkawa mo'y kalibutan nga gihimo ka ng sumsuman sa mga tao nga nakaila nimo. Ma. Ayaw pag ingon ana dong, uy. Unsa pa man gidein taon imong gipangita, ha? Maayo ra ng asawa nimo nya mangita pa jud kag lain. Di na mo kay bawa mo timan sa iyong kaugalingon, ma. Kahibaw nang mo atiman sa iyang kaugalingon dong. Pero wa na nay oras mo atiman niya tungod kay mas giuna pa niya ang inyong mga anak. Sumagod. Mahitsura ka ng imong mga anak kung dili pa na kugihan ng asawa di mo. Ma. Kung ganahan man na ikaw makaatiman pa si Glyza sa iyang kaugalingon, tabang-tabang ipod kung naa kay bakante. Dili kay adto kasi mong mga barkada. Ma. Sige na, kaon na. Sige. Ikaw, mana ka? Oo, man na. Nidungan na ko sa mga bata. Unsa man hukaran ta ka? Ayaw na. Ako ra. Naibaw kong gikapoy ka. Kung gusto ka mo pahuway na lang sa kwarto. Oh, Ryan. Sorry, Daya. Dung. Sorry kung pinit akong offer me. Sorry kay gisagihan ng tika og singkad to. Nagkasabot ko dong. Nagkasabot ko tungod kay ikaw ra sad baya ang naitrabaho nato dinhi. Ikaw ra mo dunay pangita aron mabuhi ni. Patas naman tingali. Kay ikaw man sa dangat timan din sa mga liyo ko din sa bahay. Maong salamat kay day. Kay bisag di na maayo nga akong pagdani mo. Pero wa gyapon ka mo biya. Wa gyapon minimo pasagdi. Hangtod ni dili ka mo ingon nga biyaan ti kadong. Hangtod kung magkinahanglan pa ka na ako. Niya ko sa imong kiliran. Salamat, day guys. Maayo nun, pre, kay nakaamgo na ka. Malagi, pre. Nakonsensya gani ko, pre, kay
Bisan tuod kausa lang ni nahitabo atong Karel, pre. Pero na-realize na ko, pre. Nga dili gyud deserve sa akong asawa nga binuangan siya. Anag na, pre. Naagid sa uwahi ang pagmahay. Pre, Oh, no, apa lagi kay Viber lagi. kinsa? Uy, si Karel, pre. Hello? Karel? Doon ako importante isulti ni mo. Magkita ta. Oh, asa? Mabdos ko. Utsa? Dili ka mo to. Nia. Nagpregnancy test ko gahapon. Tanawa. Sa unsa man. Di ko mo kayang barugan, ipakuha ko ni. Karel, please ayaw na kag-desisyon na yun. Magigsulti pa ko sa kong asawa. Manawag na ko nimo. Siguro alang yun, Ryan. Sorry, Day. Sorry kaya sa akong saanan. Di nilalim alang na ko, Ryan, pero suwayan na kong dawat ang pagkita po ron. Dili din sa'yo ni mong gihangyo na ko, pero suwayan na ako. Negla isa. Gusto na ko. Ngaman ko mga anak-anak ni mo ang bata. Usa? Dili pa ko andam na mahimong inahan, Ryan. Busa ko haa ang bata inig panganak na ko. Karel. Everybody needs a little time away. Holiday. Grabe akong konsensya sa saa nga nahimo na ako sa akong asawa. Dili lalim ang akong gihatag niya. Bisan hebaw akong sakit alang niya, pero gidawat gihapon niya ang akong anak sa gawas. Gani, siya mo ay nanginahan sa akong anak. Anak na mo ni Karel. Sukad niya gipanganak. Ug sa pagkakaroon, 3 years old na ang bata ug nakita na ko nga nakatumasad sa pagmahal si Glyza sa bata. Di ni nang kutob. Dagang salamat, Arimen. Recorded by Radio Mo TV. No ka naman higalan, kaagin ni Ryan nga taga Laray Inayawan, Cebu City. Uban sa awit ngayang kipagayo, awit nga nagalahan, hard to say, I'm sorry. Ang mga kaagi gibahatan na gawa sa radyo ni Jerry Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa babada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinapi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining dalawanon. Handamanon sa usa kaawit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña. Muli ka stuburan? Oh, Dave. Pero nga naman, okay mo tingalita din sa syudad, di ba? Dave, unsa pa? Giingan ti ka nga namatay ang akong papa. Akong mama na rin nahabilin dito. Di na ko siya pwedeng pasagdan. Wala ilay makabantay dito. Na ako'y mga paryente dito. Pero di na ko pwedeng isalig si mama sa laing tao. Ako mo iyang anak. Sorry, Ros. Nakalitan lang ko. Di lang ko gusto nga mubiya ka din, eh. Uban na lang ka na ako. Pero, Ros, niya akong trabaho. Wa ko'y mahimo kung nato ko dito. Sumusugot ka nga magalagyo da ita. Pasensya na, Ros. Di ko mubiyas kong trabaho din, eh. Bisag unsay mahitabo. Mauding magulaan nun ka kay ibiyaan kang Ros. Mahal ka na ko si Ros, bay. Unya ibiyaan naman ka. Ako ba nimo? Ingaway mo kaugalingon eh. Siguro na niya. Magpasalamat na ka kay wa mo maminyo. Napakay kagawasan nga maglingaw-lingaw. Bay, Ako yung ginalan ko. asam ta? Magpayo ko sa akong cellphone.
Day, Milit. Ayaw ka rin akong cellphone, be. Guba man. Nikalit naman eh. Ikaw mong guday ni Uy, Jago. Ah, sige naman lang ni kaguba imong cellphone. Ilis yung nagbago, uy. Nga, wapay kailis, oy. Today, Milit. Naila mo sa kong amigo, si Dave. By Dave, si Milit akong amiga din sa cellphone repair shop. Hi. Hello. No, namuha lagi ka ba eh? Gikilig ka ba eh? Ay, amaw. Pasensya na ka ng imong amigo ha, Milit. Sungugan kayo. Ikaw gilang na timingan. Naanad na ko anak niya, uy. Thank you ha nga nisigot kang abuban ako karon. Day off man sad nako. Okay lingaw. Maong diuban ko. Tuod, kumusta naman ka? Ha? Gisultihan mo ko ni Jago Vines na hitabo si imong kaipon, good? Tinuod nga, gibiyaan ka niya? O lagi. Kanalan niyang ubanan niya ang iyang inahan sa probinsya kay namatay mo niyang papa. Ug wanay kauban. Mao pa? Di na tapos isgot niya eh. Ang isgutan na lang na to, mo nga kita. Ha? Kung manghuyang po ni mo, Milit, doon na po ko'y chance. Dave, ako sa nahuna-hunaon ha. Murag, dali raman kaayo niya. Presko pa kayo nahitabo ni mo og sa imong ex. Sige, okay na. Andam ko magpaabot. Niya, saan naman? Mapabaghapon ka maluin ako? Sige na lang, Kurt. Sige na lang, good. Gisugot na ti ka. Yes! Thank you, Milit. Salamat kayo mo kong gisugot. Mag-ipon ta? Ore, taon-taon naman ta. Mag-ipon lang ta. Sige, ikibahala. Dong, mabdos na ko. Inood? Sa ato pa, amahan ako. Oo, Dong. Recorded by Radio Mo TV. Kung mo na rin, magpakasal na lang ta. Sa di pa mo dako ang muntiyan. Tinuod ka? Pakaslan ko nimo? Oo, bisag sa uwas lang, good. Ang importante nga, magkasal ta sa di pa ka manganak. Sige, Dong. Oh, Day. Ikaw na ibalas ng anak ha. Trabaho na ko. Sige, Dong. Amping, ha? Bay, ka. Nainibalik din sa syudad. Ha? Kinsa man? Si Rose. Nga niya siya pag-birthday ni Kira. Pag-usang adlaw. Tinuod ka? O lagi. Pero mausa lagi. Ibalik na sa dayon sa probinsya. Duda ko. Naibaw na to nga may anak ka o naminyo na sa ka. Maong, ibalik na yun siya sa probinsya. Bay. Oy, taba. Kuan, ay kong nabay nga interesado pa kaniya. Bay, minyo na ba yung Milit ha? Bay.
Ayaw na yung taon, bagay. Kay nahimutang na ka. Minyo na ka. Ug naanasad mo yung anak. Maluin taon kang milit. Ngano nang ipaki man kadong? Muli ko sa mo, Ray. Taw-taod na sad nga, wa ko makauli sa mo. Nganong kalit man tayo? Lagi, nalimot ko nga ni-file man akong libro. Mupauli lang ko, aron akong masulit. Anugon man bod. Dili di ko ni mo kuyugon. Aron makita sa nako sila? Ayaw na. Nakitrabaho din eh. Usapa, usaro kadlaw dito. Mubalik na rin ko. Mao ba? Nala sige. Amping dong. Ikaw? Ngano ni Aka? Rose, nakasulti na ko nga nibalik ko no ka sa syudad ug nilir sa kadayon. Tungod ba kinahibaw ka nga naminyo na ko ug may anak na? Mahimo ba, Dave? Humanata. Ayaw na kong samuka pa. Pero mahal paghihapon ka. Nabuang na ka? May asawa ka. Pamilyado ka. Sultihi ko tinuod, mahal pa bagyapon ko nimo. Ang kunon ko. Oo, Dave. Kung mo na magbalik ta. Nagkadungo kasi mo mga gipanulti. Human ko ni mo pasakiti og maayo karon imo na sa kong gamiton. Rose, ikaw ang nibiya nako. Tungod kay wa ko'y laing choice. Usa may mahimo nako. Inahan ako ang naginahanglan nako. Nagpaabot ko ni mo atong panahon na pero wag gyud mo sunod nako. Nasakitan kay ko sa imong gibuhat ato, Dave. Kung ako lang ikabalik to mga orasa, unta ni uban na lang ko nimo. Unta kita pa karon. Pauli na. Palihog lang. Ug ayaw na puni ang kasakit sa kong gibati. Rose. Dave, sultihi ko's tinuod. Diin magdit kagikan. Niuli lagi ko sa probinsya. Di nga naman ta ka. Doon ay nakasulti na ako. Niduaw ko na kasi mong ex sa probinsya, ni Rose. Siya bang imong tuyo si mong pagpauli dito? Milit. Tugani ko's tinuod. Oh. Dave, nahibaw kung dili ko mapulihan si Rose diha si mong kasing-kasing. Pero asawa na ko nimo. Og hangtod kano sa kamakinahanglan nako ni anak ko. Hangyo ko lang. Ayaw ko biyai. Dili na ko kaya kumawa ka na mo sa imong anak. Milita. Kinukulang isipan. Grabe akong konsensya sa kong asawa. Tuon kay nagpabilin kong puy ang gihapon akong kagahapon, ubal sa kong ex. Napasakitan hinuon ako siya. Ang kunon ko, doon na nagitingali espesyal nga lugar ang akong ex sa akong kasing-kasing, nga dili mawa. Pero karon, naningkamot ko nga gifocus na lang yun akong nahuna sa kong pamilya. Dinilang ko kutob, tigang salamat, Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagay ni Dave nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kipangayo awit nga regulahan imahe. Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka o kabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi
nga naglibot sa Osaka. I-address lang nining ito naman nun. Handumanan sa Osaka with care of RMM Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanginaw.